Kaya tutag kuan, sinter, magpa-check up. Da sa kuan ra mo gud ni. Sa baksin ra man siguro ni. Pa-check up. Quarantine nun ka dito. Hey guys, magandang buntag ninyong tanan guys. Mga pita. Ang init sa mi kay sa ka man. Sa mi nga mata, sa man pud nga tuog. Karang kasi ka juguan gabi eh. Grabe, murang makabuslot og atut. Ignorante ka pa kanunod doon kagata. Minom ako pero budong gitu dia. Maka-nervous ra ba kuno ng kape? Tum lagi data sa inyo kita gawin ng umud ng gawin na. Na. Nervyosa ka. Siyempre, di ka kulbaan magkitag mag-away. Nay mag-away, di ka maglag. Hindi ganahan ko manan okay. Kamu tong sumbagay magnilubay. Haglog. Warang na TV ba? Nagpamatso lagi ka pabuntag sa Jopa. Tugnaw. No, siguro in love ka pa kaya. Nabuntag sa Jopa, nakapamatso na. Hindi na ako sumilap. Pero may nangilap everyday. Everyday. Pay lagi ka pa. Kuya wa pa. Rizal, pag umangkon ko Rizal. Ipaupaw na ko nila ko. Nani highlights yung mga buko. Nagingo na. Din kuha na ako maginusara. Nani highlights na puti. Ala. Nani highlights. Kita-kita na. Dali ko butang ko na buwan. Kasi malikalo sa una. Wala pa ko basa ang bukalo. Ngayon bukalo ko. Natigos na. Tiyo. Ang tigos. Katong magsungkod. Tigos na kay. Katiyang na. Ang buhok na ni highlights puti. Oy, ikaw may tigos. Na, siging ka okay lang ako. Ang init ako maging lambos na ng kape. Ngano day nganong imo pamangga di kung water nasa ta. Maghugas sa tricycle. Kaya hugas ka. Imugasan dyan mama ko. Kamu untay maghugas kay aron nigawas na ko. Dito na ako biyahe. Ako pa maghugas to. Iti. Ha? Arte kaso ka bisag lapok si gugas di nagandar dito isaw-saw dito sa ganyan lapok na mas Mo gani, arte gani, di ba? Yung sa arte. Oh, kasi ikaw. Dapat magugas ka kasara sa isa ka semana. Di mura ko nagkabaw. Ulitsing kayo. Kaya itong nga diyanan nugaw kayo, buing. Nagpailan dyan mga tapular mga limbaro ka mo. Mo galing naigripo sa gawas para naihugaw-hugasan. Arte mong kadyo ka, mura mong kag naipirming O gipangandaman. arte. Nasa iyo mong baba arte. O di hugasan ka arte man. Mura kag naigipangandamang musakay prinsesa kada adlaw. Ninggamay na dyan ka pa, kaya gimuhang sanina sa una, nasuot na ni mong balik. So, ano pwede ito? Gym pa. Nawa na gimuhang si dyan. Oh? Naman. Siya, grabe. Huh? Nawa na gimuhang bilbil. Magawa dyan bilbil ang kanyo na mais mo. Oy, ram din yun. Nakurat gustita. Ito din yun, di din ni Bilbil. Nga na gustita lang. Nawa lagi mo ang tiyandong. Kaya din ni Bilbil, saan na yun? Nawa na. Unod mo na. Igahay ang tiyan ba eh? Ay isa. Nawa, bitaw sa una kaya naman to bundat man to nga na bundat. Grabe, bundat yung butiti. Karon na lang. O, naiti dyan. Okay, pakunin sa camera. Aray ko. Okay, pakunin sa camera. Siya. Mingkoy, apil maka. Mingkoy yun. Ang mingkoy. Mingkoy, good morning Mingkoy. Wala na init ko, nung mga na mainit, tapos pabugnangon. Lahikop. Pikop. Lahikop. Umangin ako, kwet-kwet na sa camera. Cute. Sa camera, kasagawa na yung diyang kapi. Papang siya dyan. Aray ko. Gahigdunggan lagi be. Basta mga gahigulo, mga gahigdunggan. Kano sa buko kay gulo. Basta tao gahigulo, gahigdunggan. Gay pa ko gulo, di ko musugot sa imo ang mga
Sugo. Sugo. Ugay pa ko ulo, di ko masugot sa imong mga sugo. Ito may gaybo. Isa kay ulo. Ang pangalan ay si Lolit Solis. Hi guys, madyong bundang ninyong tanan. Ako na po ni si Jinbers. Ato sa mi dito sa Naipurok ba? Kasi babaw sa kanan ni kalsada kay mananaw mig suwa, mamalit mig kanang naluto na ba? Na may namalig dya dihag sidaan. Mamalit rami. Pinagbay pa ko no. Kasi maaantag. Sana man naman. Naguyab. Brothers. Pinagbay. Nasing na putagoy. Pamakon mo diya umigas. Ligas. Ingin na punta. Pamakon ko no tag Ano yung umigas. buhong ako? Daghang sili oh. Ito na yung gabi. Sorry sa Miss Daris Kuan guys, kalsada. Mananaw mi dun sa masudan. Anak pa. Dari di ay. Karinga. order din ang. Puso. Jeez ba? Ano? Dis na yun ko. Tag 5. Karon tag dis na. Tag 10 na. Kanino? Dis. Og dis po dari oh. Karis, giyan. Nakagiyan doon na. Dis po na bihon apan kaya. Bihon ba na? Katuto pa. Basta siya mo tapos kita sa sabaw. Gida ka na po na nagpagtoy ang pabaw. Kana lang biyo. Isang itlog, isang bula-bula be. Lang guys, nakapalit na mig sidan. Nainindot na kabinit ng isuroy. Dugay ko no tangga-ukang kay ako no ka lutog sa di. Say ukang be. Oo nila. Alam ko, aba kung say ukang. Yan sa man. Kana bang sugangan ba? Ha? Sugangan. Lahi naging malitrag luto daan kay 50 na na sudan. dali ra tomorrow tilang suwa kay lami man to si Jamuluto. Kung siniram ko to. Tingnan. Ano, gigilan na po ni Jejang Iring. Nani, sunod ra ba? Anding. Ano mag-exercise mingo? Mag-exercise tayo tuwing umaga. Kinanglan ba japod na sila duwaon? Okay, may stress mo nagdinog. Ang siya ron? Brok Sigbin oh. Okay, Brok Sigbin. Inom na po ko na ni guys. Kaduha na ni nga box. Minom sa ko na rin pero kakay. Galayin man ang lawas. Halit malaman. Hindi sa man ni mo. Gani mo nagisungsungog. Magkabula-bulan sila oh. Nako na talas kuya ko sunod na. Yatag na nang ijang pagkaon. Narakang kasungugan. Yatag na nagkasungugan ka dyo ka ha. Gian. Oo. Sungugan ka dyo ka. Yatag na ng pagkaon. Guys, tanak Junjun. Biyahin na. Diya, naglain malang magkalit taghang lawas. Hanggang kuto-kuto murag luod. Diya, sige, daguo. Pirmi kong kutasan. Tulo na ni. Kadlaw ni pirmi kong kutasan. Pero kaning luod, ganiha, ni kalitra ni si Diya nga. Murag ning luod, agang kuto-kuto diya. Ni sakit agang moto nga ning inom ko, biro ka. Baw, ano ni, sakuan siguro ni, baksin. Lain man naghang pamati. Karon mura mo kong pirming kasukain. Diya. Sige ko, gutumon ba? Pag gani pag magkaon, aghang ti dyan, sige na po daguo. Ngano kani, malibog malamantag na unsa na ni nga teang kaugalingan, malamantag, pamatiun tagingani. Gani ha, okay raman to, pamang kugi, bati o ganang maglo dagang kutukuton dyan, musakit agang Gahapon ni noon, og dasang adlaw, aghang gipamati, kanira nga
Tijan nga magsigig dabuok kunja pirmi kong gutumon. Mo na sige ko kaon mo na junjun sige palit og kanang pan. Kay pirmi mang ketas, magsige malamang dago kagang tijan bisag busog pa. Wa ko kasabot sa hanggang galingan og naunsa ko unsa niya gi pamati. Diya karon naghang kuto-kuto luod. Mura ko kasukaon diya, murag kunik sang nagsakit agang A few moments later. Mana mo pa nito? Mana? Alodya man ka. Dahil sa ko dari guys, kaya lain magang lawas oy. Ah, kalitra man siya nga kasakit agang jagang kuto-kuto kay luod. May namunta ko kanang nay tambaw unsa kay namong ko'y rigla, basig makadaot nga may namog tambaw nga nay rigla. G-force nanong luya man ka. Tambaw nga bagat magang load agang kuto-kuto man. Kung paano, kung pakyaw ni Papa balik-balik kung sakay ba? Pakyaw sa balik sa kay. Kuya po. Taganay mo ang papagkalipay kay di ba dyan lalim masayro. Sumangin naman siya. May kita. Pero wala nagipaan. Dahil, dala sa inyo. Kung gamay na kong kita ron. Kasi guli diri, wala kita. Wala. Parang kanya. Ngisir mas papa Inumatan mo naman siya. Hindi na po ingon siya ba? Nga, oy, paita ba? Ingaw, mingaw, pingkarsada ba? Tapos mo dito, wata ka ba ron? Nagana, dahil, nakuha gamay kita na sitos dala at inyo, dahil. Oh. Unsa man 300? Balik lang to. Anso ko ipita pa, naglain pa niyang lawas, mo pa kong ipiton. Para mawala na yung laglawas, magawas mo na sa maipit. Kaya tutagkuhan, sinter, magpa-check up. Da sa kuan ramon gud ni, sa baksin ramon siguro ni. Katawa, mangkutawa ko, sigo katawa, wag yun mo talab. Sige lang katawa dia, bisa ko katawa ng tawa. Katawa di kang nakikipamati, sakit mo ang Bisa ko katawa ng... Ano ba? Murag kag buwang maon. Ikaw rin bitaw diri wa bitaw laing tao. Ano ang style? Para di mo talab na mga masamang mga elements. Ngana? Si quarantine nun ka dito, tapos gidugo raday ka, para katanga. Ato'y pa-check up. Pa-check up nga. Picture mo ni sa baksin. Problema na nagpa-check up man ang doktor. Nakay kwarta day. Wa para ba kayo pumuta akong sahod. Amo na ni sakit yung ulo. Islit no ni mo ang Mo na man ang doktor na psychological na dahil naguna magapa yung sahod mo na ni sakit yung ulo. Dugo na ako. Diya kong game mo ano kan guys, lugaw. Chicken flavor. Ano siya mga timpla? Chicken. Chicken. Lami. Tabang. Sakto ra. Sakto ra siya. Tik, Lami kaya paminta. kahawot. Mura lagi ni siya pilit. Pilit. May hawt ako gipalapot og maayo gud. Lami guys, dahil hindi mong kuhan lugaw. Kan sa kong lugaw kay mo galuod maning ang kuto-kuto lagi na unsa ni. Mas giyan dali-dalig lugaw.